Sweet banget. Oh. Hello. Maimbuntag Mindanao, maimbuntag Visayas, maimbuntag Luzon. O maimbuntag sa tibuok kalibutan nga kanunay nagasunod atong programa diri sa RPNDXQR CDO. O sa YouTube, sa Facebook. Good morning. O maimbuntag sound sa tumang isun diya sa Buhol, kami ginailan Bugidnon, Misamis Oriental. O sa tong siyudad sa Cagayan de Oro City, good morning, good morning. Adlaw karon nga Domingo. No, muna'y panahon nga gitagaan na itong panahon ng Diyos. Siya nga itong first priority sa itong kinabuhi. Sa tanan na itong buhaton, we will acknowledge Him. Ang itong kinabuhi, super hayahay, super victorious, super healthy itong lawas. Okay, let us pray. Father God, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father God, salamat kayo ng kabuntagon. Super, super, super sweet ang among katulogon. Super, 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 super healthy ang among lawas. Super, super, super blessed. Tungod kay kanunay ka, nagamando ka na among adtos kadaugan. Holy Spirit, we acknowledge your presence this morning. We welcome you, Holy Spirit. Salamat ka mo, Diyos, ng Espiritu Santo, ngay ka na po, Lord, mag-ministeryo sa mga katawahan from the north, south, west, east. Ngayon mo silang gihan to open their tele radio, Radio Ronda DXQ. Og salamat sa billion, million, and billion soul watching and listening in our program. Salamat sa minsayang haom og tukma sa ilang gikinahanglan. Og salamat, Father God, sa anointing that you impart to your servant in order to destroy all the works of my enemy, the devil. I am fighting the eternally defeated enemy. Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the principalities, the powers, the rulers, the wickedness in high places, the prince of this year, the god of this world, I will destroy your plan right now in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, mga bungkag, mga palpak ang inyong mga plano, dili magmalampuson in the mighty name of Jesus. Mga witchcraft, mga unay mo sa inyong kadautan, maunay mo. Og salamat, Father. Salamat nga magpadayon nga malinaw ng among nasod sa Pilipinas o sa ubang mga nasod. Kay ikaw ang matuboy, ikaw mapasidunggan sa among nasod sa Pilipinas. O salamat nga kaming imong mga anak. We are the head. We are the head, not a tail. O salamat, Father, sa mga kalag from the north, south, west, east, akong gitawag ang mga kalag ngayon mong ipili before the foundation of the Lord that you will bring here in the Word of God's Faith and Life, Pastor Alfred Kasalam, that we will teach them, we will equip them, we will train them, we will feed them, we will make them your disciples. O salamat, Father, sa anointing na matagpulong magawa sa kong ba-ba, their spirit and life, in Jesus' name. Amen. Okay. So, may buntag sa makausapa, may buntag sa tanang. No, usbon ko, salamat sa tanang mga members sa Word of God, Spirit and Life, nga suportado kayo sa atong mga buluhaton. Kanunay, mauswangon, malambuon. No, salamat sa pag-graduate sa itong mga kaisunan. So, magkadaghan na yun ang mukulata sa yawa, daghan na po ang madala sa tinan sa Ginoo. So, ang atong vision,
billion souls, no? To reach out billion souls. Salamat sa kagalingan natong TV station, radio station, no? Mga ganay, ihatag naman sa Ginoo ang tanan. So salamat kayo. So diri magpadayong taig soon, no? So ato makita diri sa Bible, no? Kay kining Bible magud mo gani atong gisaligan. Kay pulong man ni sa Dios. This is the word of God. No, ang pulong sa Dios di magyun ang usipiat. Kaya ang mutuog kaniya di magyun magmahay, no? Dili magmahay. So ang atong mensahe karong buntag ay igsoon, no? Makita diya sa Salmo 89 verse 14. So, kung doon na kayo Biblia, okay, just open your Bible with me para malaman natin ang katotohanan. Psalms 89 verse 14. Righteousness and justice are the foundation of your throne. Mercy and truth go before your face. Ang pagkamatarong ug ang hustisya mao ang patukuranan sa imong trono. Ang mahigugmaong kalulot ug ang kamaturan magauban sa imong naong. Ang Dios magapanalangin og dugang sa imong pulong. So diri ato igsuon, no? God will bring justice into your life. Okay, naging Andre, righteousness and justice are the foundation of your throne. Ang pagkamatarong ug ang hustisya mao ang patukuranan sa imong trono. So mao gini ang diha sa trono sa Dios na ang pagkamatarong na ang pagkahustisya. So kita nga mga anak sa Dios, super ayahay, diri sa kalibutan. Galing kay ang mga leaders, wala makasagot. No? That's why the Bible says, my people perish. Managing sa Usia 4:6, my people perish for lack of knowledge because they reject knowledge. Mauna. Ang Diyos nagadala og hustisya sa imong kinabuhi, no? God is just. Mo na kung kabalota galing kay unta kabalo, you are deceiving by Satan deceive you because you did not know the truth. Unang eskwela mo aron mo kasabot. Una gibinsahe na ko sa mga estudyante, go and make disciples to all the nation. Himuong tinunan. Aron dili mailad. Aron dili mapatay ni taning. Once nga ang tao mailad ni Satanas, daghan ng maintenance, ilang lawas, mga tambal, mga pagkaon, gabantay na sa pagkaon because they are deceived by Satan. Muna ang resulta. Gusto kang magpaulipon ni Satanas, luoy kay ka. Daghang kong mga estudyante nga giilad sa yawa, apan karon ang yawa na ilang ilaron, ilang kulatahon, ilang adubuhon, barbecuehon. Tungod kay nahibalod sila sa kamaturan. No? Tungod kay ang Diyos Hustisya. Dili niya gusto nga ang iyang anak daog-daogon sa yawa. Mabitaw nga mingon ang Diyos, put on the whole armor of God. Wa man imo suluba. No? You did not put the whole armor of God that given you. Dili siya gusto nga may sama kang adanog ni iba nga giilad ni taning. Deceiving by Satan.
Dili siya gusto. Unang mensahe na to, ganyan, gabi. Nak, do you really love me? Feed my sheep, tend my sheep, feed my sheep. Why? Tungod kay gibayran sa Dios ang tanang tao sa hamili nga dugo. The precious blood! No, iatang gipalik. Dili niya siya gusto nga mailad ang iyang mga anak na gidaog-daog ni Taneng sa mga sakop ni Taneng. Gidaog-daog tungod kay wala mahibalo sa kamatuoran. At ang bait sa taisoon. Okay. Hello, mic test 1, 2. Okay, para yung text o, no? Masugod kag sa dili, doon na yung tayo kaaway. No? Og matod pa diha sa Salmo 97, verse 2. Salmo. Nagayon diha. Please, Salmo 97, verse. Okay. Verse 2. Salmo 97, verse 2. Clouds and darkness surround him. Righteousness and justice are the foundation of his throne. Muna igsoon, kinahanglan mahibalo kita sa kamatuoran. Ang mga panganod o ang kangit-ngit maoy nagalibot kaniya. Pagkamatarong o hustisya mao ang patukuranan sa iyang trono. Muna nga, karong panahon na igsoon, nindot na atong kinabuhi. Sa diha nga ang mga anak sa Dios mahibalo. No? Kita nga mga anak sa Dios, kita nga gimatarong sa Dios pinagi sa pagtuo, wala kita naglakat sa nakita. Kay kun naglakat kita sa nakita, you are defeated. Muna hinungdan daghang mga leaders, mga Christian nga matay sa sakit. Gibatay ni Satanas. Wala mo ani si Kristo ang pagpatay, paglaglag, mi ani si Kristo anong kita makabato ug kinabuhi managayaon. Galing kay wa nakabalos ka maturan. Ah, muna nga itong kaaway, mangingilad. Apan kamo nga naka-eskwila na sa atong advanced Bible course training, Satan, eternally defeated po. Satan is our slave. We are the master of Satan because we know the truth. That's why Jesus said, if you know the truth shall make you free. Freedom from sickness, freedom from poverty, freedom from pagubot kaguliyang sa huna-huna. So, kinahanan mahibalo tayo igsoon. God is just. Justisya ang Dios. No? So, kung ikaw nagkinabuhi sa pagkamatarong, muna yun ang pulong sa Dios. The righteous man, the prayer of the righteous abilities much. Gamhanan ka mo ampo. Dili ka madaog-daog ni Satanas. Dili ka mailad ni Satanas. No? Muna ang patukuranan. Muna ang patukuranan sa trono sa Dios. Na ang pagkamatarong, no? Hustisya. Pagkamatarong hustisya ang patukuranan sa iyong trono. Muna nga kita ang mga anak sa Dios, manuol sa iyong trono. Muna yung si Pablo, let us come boldly to the throne of grace. Aron makakaplag kita. Tabang. No, example na rin soon. Doon ay mga example din sa Bible. Muna yung I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt. So, sa anong panahon, nakita sa Dios nga ang iyang makatawan giulipon sa mga Egyptohanon.
Ang Diyos dunay hustisya. Muna nga kinahanglan mo duol ta mag-ampo ta nga kining mga daotan mag-unay patay. Kining mga daotan mag-unay patay. When you pray it. No? Muna yun ang Diyos dun sa Exodus chapter 3 verse 7. And the Lord said, I have surely seen the oppression of my people who are in Egypt and have heard the cry because of their taskmasters, for I know their sorrows. Na sa atong kinabuhi ang Dios magapaminaw. Og mingon si Huba, nakita nako. Ya nakita ang kaguol sa akong katawhan nga atuwa sa Ehipto. Og hindunggan ko ang ilang pagtuaw tungod sa ilang tinugyanan sa buhat kay naila ko ang ilang kalisdanan. Muna igsoon. Ang Diyos nagtanaw. Muna hinungdan nga naghatag siya usak ka leader aron sa pagluwas sa mga katawhan sa Diyos nga giulipon dito sa Ehipto. Iyang gipili si Moses. Hello? Mausab karong panahona. God use me, you, we. Gamiton ta sa Dios, especially sa nangit God we sa atong training. Aron hatagan o gustisya ang mga katawhan sa Dios. Kita ang gamiton sa Dios aron sa pag-abri sa spiritual eyes sa mga tawhan nga giulipon ni Satanas, gidaog-daog ni Satanas, gipatay ni Satanas. Kita ang gamiton sa Dios because we know the truth. We know the truth. Hello, Jesus is the truth. Jesus teach us the whole things. Jesus said, ang tanan nga mutuo kanako, those who believe in me, he will do what I did. No, unsa akong gibuhat. Labaw pa iyang pagabuhaton kay ako muadto man sa akong amahan. See? Pagkaninduta. So I have come down to deliver them out of the hand of the Egyptians and to bring them up from the land to a large land, to a land flowing with milk and honey, to the place of the Canaanites and the Hittites and the Amorites and the Perizzites and the Hivites and the Jebusites. Ingon ang pulong sa Dios. Og nanaog ako sa pagluwas kanila sa kamut sa mga Ehiptohanon og sa pagkuha kanila gikan ni adtong yuta ngadto sa usak ka yuta nga maayo og halapad sa yuta nga nagapaagay sa gatas og yugos sa mga dapit sa kanahon sa Hittihanon, sa Amorihanon, sa Perizzihanon, sa Hivihanon og sa Jebusihanon. See? Nanaog ang Dios og iyang gigamit si Moses. No? Ang Dios mudukat, mutabang sa katawhan niya, mugamit siyang tao. Aron sa pagluwas sa iyang makatawhan dito sa Egypt, iyang gigamit si Moses as a leader. No? Mosab karong panahon na. Ang Dios mugamit og tao ngayang gamiton aron sa paghatag og hustisya sa iyang mga katawhan nga giilad ni Satanas, gidaog-daog ni Satanas, gipatay ni Satanas. Muna kita. Eskwela mo igsuon aron dili mo daog-daogon ni Satanas. Kita ang maghimog ulipon ni Satanas. Kita ang magmando ni Satanas. Una hinungdan nga miingon si Jesus,
Ayaw mo kalipay nga mga yawa, may patuog ka ninyo pagkalipay ka mo. Kay ang inyong ngalan na hisulat na sa libro sa kinabuhi. Si, muna igsuon. Kinahanglan mahibalutas kamaturan. Walay laing kamaturan, maurag yun si Ginoong Jesus. Siya ang makasatisfy ka na to. Siya nagatudlo ka na to sa kamaturan. Kung mabasa ito sa Biblia, mahibaw ka na itong kamaturan. If you allow the Holy Spirit will enlighten your spiritual eyes, makita ni mo ang kamaturan. Nindot ang atong kinabuhi. Super, super, super hayahan. Kung wala ka kabalo, unahinungdan nga daghang kag maintenance. Ang cause sa daghang maintenance, lack of knowledge. People perish for lack of knowledge. Ingon, ang Diyos, my people perish for lack of knowledge. Muna. Wala makakabalo. Pero kung nakabalo pa ka, ayahay mong kinabuhi. Kung ikaw leaders, kung ikaw Christian, unya masakitun ka, that is abnormal. Yes, that is abnormal. Sa una, ingnon ko sa akong mga kaubang mga pastors, Pastor Kaslam, bata pa ka, nahinungdan, nawa pa kay sakit, kay 20 pa kakapin, pero muabot na kag 30, daghan na kag bati-bati yun. Amin mo, ikson, gusto na yun kung mahimong 30 akong edad, I will prove it. Nung akong i-prove sa mga pastors na di, wala ko'y sakit. Hantod nakalimot na lang ko. Miabot na lang ko karong April 12. Mahimo na kong citizen. Filipino citizen. Bitaw, no? Muna nga, wa man. Misamot man ka-healthy ang akong lawas. Na'y panahon, birahan ko sa iyawa. Mo, bira po ko. Binira, Jaime. Because I know that I am fighting the eternally defeated enemy. Nakig-away ko sa walay katapusang pildero nga mao si Satanas. Muna igsoon, no ang Diyos magadalag hustisya, muna nga, ang mga Israelites, giulipon sa mga katawhan sa Ehiptohanon, gihimong tig ilang sulugoon. Apan ang Diyos hustisya, mga anak kita sa Diyos, dili niya kita nga mahimong ulipon, dili niya gusto nga kita daog-daogon ni Satanas. Gusto sa Diyos, sa Dios nga kita mahimong ulo, mahimong asin, mahimong panalangin, mahimong kahayag. That's why gihatagan ta sa Dios og kumpletong armadura, whole armor, aron kita makasukol batok sa limbong sa yawa. Amen. O na ang realidad igsoon. Walay laing pinakadabis. Only Jesus. Tungod kay ang pulong ni Jesus, gamhanan. Gamhanan ang word. Una ang Diyos naggamit siya ng tao in order to this, to redeem, paglukat, magluwas sa iyang mga katawhan, nga gidagdaog sa mga katawhan sa Ehiptohanon. Gihimong islib. Dili gusto sa Dios kinahanglan magmata na mo. Dili gusto sa Dios nga kita mahimong ulipon sa mga anak sa yawa. Munang ingon ako kaniya to Lord, ngano man Lord nga ang mga anak sa yawa dagha magkwarta, much money, nganong imong anak kung may kwarta Lord, magkaon lamig, target usahay ginamos, prituho na sa akong misis. Ngayon din ang akong mga anak, maon sa may sudan, adubong ginamos. Yepay! Adubong ginamos. E dito naman, ihungit. No? Lami magod nga ginamos nga ang iprito, tambok, nga baboy. Ang mga taong haiblaron, mga tao tong anak sa yawa, ayaw kasukuha. Kung dili ka anak sa
Dios, anak ka si Awa. Kung anak ka sa Dios, abnormal ka. Kay giilad ka ni taning. Nabagoy anak sa Dios masakiton, kadakong binuang. Nganong masakiton ka tungod kay giilad ka ni taning. Nganong masakiton ka tungod kay wa ka mo ubig sa pulong sa Dios. Kinsa man diya sa Bible nga gipatay. Managiwali na ko atong mga estudyante. Nganong gipatay ang usa ka batang propeta kay giilad sa da tigulang nga propeta. Patay. Ginan siya sa Dios nga di siya mukaon dito dapit sa Bethel, dili mukaon, dili mo inom, dili mo balik yung gagian. Gani wa siya makumbinsi sa hari aron pagkaon uban siyang gingharian, aron tagaan siya reward. Wa siya kum madala. Dito siya nadala sa usa ka propeta nga bakakon. No, dunay daghang mga pastor karon nga bakakon. Napoy mga pastor nga dili pud bakakon. No, usa magbantay ta. Now, you know them by their fruit. Mahibawaan niyo ang ilang mga binuhaatan, mga binuang mayagyag yun sa tibuok kalibutan. Kay walay tinaguan nga dili mayagyag. Right? Walay tinaguan. Walay soon. Ang Dios bugamit og tao. No? Kami sa Word of God, Spirit and Life, gamiton, dili lang ka kami. Katong mga tao nga nakasabot sa pulong sa Dios, mo iyang gamiton. Aron tudluan ang iyang mga anak. Ha? Tungod kay daghang mga anak sa Dios gikulatan ni taning, giadubo ni taning, gibaantos ni taning, kay wala kasabot. Mauna. Imo nang pagpili because you have no time. Ingon ang pulong sa Dios, seek first the kingdom of God and his righteousness and all this thing shall be added unto you. Kanang mga butang idugang nimo. Kaling kawa nimo pangitang King Harian sa Diyos. Where is the kingdom of God? Ang King Harian sa Diyos na asim kasing-kasing kung imo siyang pahari yun. Kay kung siya ang maghari, apil po ka maghari-hari. Hello? Muna igsoon, wala ilaing pinakadabes. Wala. Super hayahay ang itong kinabuhin ng kalibutan. Ha? Wala'y sakit, daghang kwarta, wala'y problema. Ano ma-problema man ka? Kaya di ka gato'o. Ha? Kung nagtuo pa ka sa pulong sa Diyos, wala kay problema. Kung si Jesus, ay kabala ka, kung si kanunin mo sa imong ibisne. Ha? Ingon si Jesus, tanawa, kamong mga amahan nga daw tan, mahibalo ganit mo hatag o mga maay butang, ngato sa inyong amahan nga langit nun, mahibalo magayit mo hatag o mga butang sa inyong anak, how much more ang inyong amahan to sa langit? Agoy, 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 agoy. Hello? Una iksoon. Pag-ampo mo. Mauna. Magamit ang Diyos. Og tao aron sa paglukat, pagtudlo sa iyang mga katawan nga dili ula daog-daogon ni Satanas. Muna, kita ang gamiton kay nahibaluta sa kamaturan. No? God will use you because you know the truth. So muna igsoon, og sa kinabuhi, usab ni Joseph, ang Diyos naghatag hustig siya sa kinabuhi ni Joseph. Hello? Manang mahibaluta yung suon kay kung mahibaluta. If you know the truth shall make you free. Si Joseph, gibaliga dito sa Egypt. Pero doon ay katuyuan ng Diyos. No? Matod pa sa Genesis, no? Genesis chapter 39 verse 1. Now Joseph had been taken down to Egypt and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian brought him from the Ishmaelites who had taken him down there. No? So, ato makita yung soon, no? Nga, sabi ni siya pa, o gidala si Husig nga to sa Egypto, o gipalit siya ni Potiphar, nga usa ka dakong tao ni Paraon, ang pangulo sa mga bantay
sa ituhanon sa kamot sa mga Ismailihanon na maoy nagdala kanya dito. So, sa kinamuhi ni Joseph, gibaligya siya sa iyang mga igsoon. Ang iyang mga igsoon. Muna igsoon. Mura gihapon, no? So, si Joseph gibaligya dito sa Egypt. No, doon ay katuyuan ng Diyos. Kung kita nagkinabuhi sa paggabalaan, nagkinabuhi sa paggabatarong, God is just. No? Nay panahon nga gialaw sa Diyos sa atong kinabuhi. Muna giingon si Pablo, all things work together for good, matod pa sa Roma chapter 8. No? Romans chapter 8 verse naana sa 26 or 28. Palihog lang ko. No, matod pa diha. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. So, ang Diyos, nagbuhat siyag mga maayong butang. No? Kanila nga nahigugma sa Diyos. Once nga kita nahigugma sa Diyos, nagbuhat siyang mga maayong butang. Pero wala takita physically. Ang gusto lang sa Diyos, just only believe. No? Kung sa tawhanon pa, matod pa sa usa ka seminar nga akong naapilan, na wala gyapon makasabot. Ha? Wala kasabot. Muna nga kung dili sila kasabot, dako siyang ministry niabot sa Pilipinas, nag-train sila, nagtudo sila, libre, libre pagyugkaon. Pero wag yapon kakuha. Kay matod pa nila, si Joseph, premature pa ang iyang pagsulti. Kay kung wala pa ang isulti, kay mo abot, that is wrong. Sayop ang ilang pagtuon. Tungod sa ilang theology, their own theology. Theology is the mother of all philosophy. No? Kay premature pa kuno nagisulti ni Joseph ang iyang dreams. That is wrong. Kay kung mutuo ka, musugid yun ka. Ingon ang Bible, tungod kay mituo ko, busa, musugid yun ko. Amen? Kay kung wala pa to isugid ni Joseph ang iyang dreams, dili mapulfil, dili ibaligya. Ha? Giplano sa Dios ang tanan. No, all things work together for good to those who love God. Nahigugma ang Dios. Ang tao nga nahigugma sa Dios, ang Dios nagbuhat og mga ayo apan usahay makaingon ta maayo ba ni nga mahitamo nako. O maayo kay dunay man si justisya. Kay gusto mo sa Dios nga walay tao nga mga magapangandak, nobody can boast in his sight. Hindi ta makagarbo nga nung nahimot ang millionaire, billionaire, trillionaire. Hindi ta mo ay, makapanghambog nga nung malampusong ta. Makapanghambog ta, pinaagi kang Kristus. Siya ang dahilan nga nung hayaha itong kinabuhi. Siya magin ang dahilan. Mana, sa kinabuhi ni David, ni Joseph, hindi ba sa iyon igsoon? No, hindi sa iyon, oy. Pero nagpailog siya dito. Baligya. Usahay, makayong talon siya naman eh. No, sama ko na ko. Nakapangutan na ko, Lord, nga nung napriso man ko. Ha? Nga nung napriso man ko, Lord. Nga, di man yung gumutuan ng kanang sakit ng COVID. Ay, kasimple na ng sakit, ha? Anong madutlan mo kang sakit? Nga na may gamhanan nga nagpuyo si mong kasing-kasing? Ha?
kindi taga-tuos pulong sa Dios. Ako, naging na akong doktor. Udok, di mo kong tuwa ng COVID. Tingnan po ko sa pulis. Pastor, wa baka makabaloon sa ng COVID-19? Ay, kasayon. Kanang COVID-19, si Mr. Kamatayo na. Wa na igahong si Satanas pagpatay na mo. Wa na si igahong. Anong daghan nga matay sa COVID-19 tungod kay mga tao. Mituo sa tao, sa doktor. Unang nahimong tinunglo. Kaya doon ay naningkamot ang doktor nga nagtuo sa nang insakto na sila. Oh, unsay na itabo. Pertin daghanang nga matay sa COVID. Kung muingon tagamito na to ang human wisdom. Sa USA, ang pinakabaga nga nangamatay, mga tao sila nga maalamon sa kalibutan. Ang atong doktor diri sa Pilipinas, not qualified as a doctor, you need to study more in order to qualify you as a doctor in USA. Pero unsay nahita mo, sila ang pinakabaga nga nangatiklo, nangamiyatay, nangamatay. Kay dili lagi mo tuo sa pulong sa Dios, mga pastor nga matay sa COVID kay di mo tuo sa pulong sa Dios, dito sila mituo sa doktor. Munang nahimo silang tinunglo. Tinunglo ang mosalig sa tao. Busa ka mo magkristohanon, wa mo pulos inyong kinabuhi. Mura lagi apo mo mga anak sa yawa. Daghang maintenance, daghang bawal. Mituo mo sa tao, wa mo mutuo ni Ginoong Hesus. Mingon si Jesus ay makahugaw sa tao katong mugawa sa baba. Dili itong musulong sa tiyan. Ayaw mo pa bugo-bugo diha. Gabantay tagkaon. Nagingon ba din si Jesus magbantay mo kaon? Liwat mo ni Satanas. Giilad mo ni Taning. Kaya gusto ni Taning maniwang mo aron matiklo mo dayon. Ha? Mauna kasagaran sa mga tao sa tibuok kalibutan. Wala mo prebil ang pulong sa Dios. Munang nahimo silang tinunglo at tubangan sa Dios kay dili mo mutuo. Ah, you know, ako dai gibirahan ko sa yawa. Yadto ba kog doktor? Oy, ang doktor mo imuduol nako magpaampo nako noon mutuo ko. Dili ako. Nahibalo ko ang pulong sa Dios. I know the integrity of the word of God. The word of God settled in our heart, in my heart, in your heart. Mag-ingon diya sa Bible nga tawga ang doktor. Unsa may tawag niya kung tawagon nila ang doktor. Unsa may tawag na bugo, bright, kamuray tubag diha. No? Sa pastor, mabali ang bukog. Agawin ako. Maistit mang ganun ng dagway nga nahiwi. Kana pang bukog. Nganong gibali ang gagbukog, gidautan ka lagi. Oh. Dili tugutan sa Dios kang taong matarong bali ang bukog. Sa namay daghang pastura, oo, nabalian siya kay daotan man siya. No? Ang Dios hustisya siya. Unang realidad, mabali ang gagbukog ni Satanas tungod kay nagkinabuhi kang daotan. No? Pero kung nagkinabuhi kang balaan, Satan cannot touch your body. Mahalok si Satanas nimo kanay Dios nga gamhanan nga nagpuyo nimo. Ay mo pagbugo-bugo diha oi. No, bugo ka, masakiton ka kay bugo ka. I'm very sorry. Kay giilad ka ni taning. No. Bisag unsa pa nga klase nga sakit nga gibutang ni Satanas nimo, dili makapatay ang yawa kung mutuo ka sa pulong. Itagaan ka sa Dios og kumpletong whole armor of God that you can able to stand against the scheme of the devil. No, manang realidad. No. Sa una, ngunay katarungan sa mga pastor na ko, dibatihon ko nila, bata pa pastor kaslan, karon. Isan pa mo edad pa ko 100 years, 120 years, dili ko magsakit, kay human ako giayo. Misamot kaligun akong lawas tungod sa nagpuyo sa sulod na ko. You know, what is the work of the Holy Spirit that dwelt in us? Huh? It will give life to your mortal body!
Yes! Hallelujah! Muhatag og kinabuhi sa imong lawas nga may kamatayon. Ang espiritu nga nagmanhaw kang Kristo, di sim nga nanimo nga mo'y maghatag og kinabuhi sa imong lawas nga may kamatayon. Pinaagi sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha nanimo. Hallelujah! Isa ka mo nga naminaw, sultiin yung mga higala, mga friend, no? Magtuunta. Sambot ni mga tao. Wag yun. Abin ni mo, sa kalainan ni mga anak sa Diyos o anak sa Yawa. Dapat ang mga anak sa Yawa, moray masakiton. Yung sa mga anak sa Ginoo, giilad. Anak man ka sa Ginoo, masakiton man ka, abnormal ka. Kaya kasuko, kaya tinuod akong gisulti ni mo, di na bakak. Ang Diyos, dili ka balong mamakak. Mayang buntag, Pastor, na ay nagsapaw sa RPN, Cecilia Interina ni. Salamat sa pagbasa. Okay. Kailang kay natay operator diha. Itong igsoon. No, iyan ang ayuhon. Okay. Muna igsoon, magtuon yun ta? Kaya kung di ta magtuon. Ha? Ilaron ta ni taning. No? Mabitaw si Joseph. Baligya. So, pailog si Joseph. Nagtuo si Joseph nga ang iyang pananaon mapulfil. Masab na ito. Nagtuta nga ang atong pananaon na tuman na. Billion, billion souls. Iguragutan mo ito. Only believe. Jesus said, only believe. You believe what the vision that God imparted to your heart. No? Mura man na. Di ba hayahay ka itong kinabuhi? Hello! Mayang gabuntag kang Javelin Lelok Lopez, super blessed Sunday morning sa tanan. Rose Julie, Bubi, Gisette Lelok, Annabel Babaran is watching. Bits, Bitski, Bilyarad. Okay, may buntag usaw sa itong mga igsoon. Sharon Nanol Circulado. Good morning, Pastor. O kang Tildi Dablo Pudilina. No? May gabi eh. May buntag Luz Julie. May buntag Jennifer Mendez Tulayan. May buntag Angelita Rivera Balani. May buntag Alvin Tarnati. O kang Min Valencia. Amen. Okay, may buntag Mika Angelica Tulayan, may buntag Elizabeth Sandibar Torres, may buntag, no, sa akong mga kaigsunan, Imelda Julitan, may buntag, o kang Jeffrey Gumamo, o kang Brad Yuyong, no, may buntag kanimo diha, Brad Yuyong, oban sa imong sweetheart nga si Doktora Hana. No, may buntag kanyo diha sa USA. No, sa ila hapon ay dito ila ha. Sa ato buntag. No, may buntag usab kang Edison Delphin Gaas. Ricky Lagman, may buntag Renard Coler. O kang Ima Kahilis. O kang Bibing Sulamin Paktoran. So may buntag sa itong mga igsaon, no? So pahibalo day ko sa tanan, no? Atong panimbahon magsugod karong alas 9, no? O dito sa Anii, alas 9 gapon magsugod ilang Pastor Jury Katarata sa Anii Claveria. O dito gyapon sa Mati Claveria, magsugod gyapon sila alas nimi. Diyak ang Pastor Sinagunya, Berna Sinagunya. O dito po sa Manila, sa Bohol, Pastor Chupilo Yomo, diha sa Pandan Hagna, Bohol. O dito sa Manila, Kibuyaw, sa to, Kabuyaw, Laguna. So, kamusab nga naminaw, diha mo fellowship. No, kay matakdan man mo sa leader ko nang leader Jabitison ang membro Insulin. Ayahaya kun ang
Leader, walay sakit ang membro super hayahay. Amen. Rosalie of Shuma, Tata Guno. So, may buntag sa tanan ito mga iksyon. Okay. Padayon tano. Muna, importante good nga makasabuta. So, tanaw na ito ang nag-text. Na nag-text na ito din. Amen, Pastor. Ako na takdan na sa kahayahay. Pastor, salamat sa tanan. Okay, salamat sa okay, padayon text ko, no? Ayaw kalimot, ha? Ang atong fellowship ni Adirisa Montalban Capistrano. Capistrano Montalban Adirisa Rizal Theater nga building. Usa ka sinihan kaniadto apan karon. Usa na ka fellowship. No, sa Word of God, Spirit and Life. So I will invite you to join our fellowship karong buntaga. Magpili lang ka buntag baka o sa hapon alas 3. Magsugod pud alas 3. No? So magsugod alas 3 ang atong panimbahon sa hapon. So libre ang matag-usa asa yang piliyon buntag ba hapon. No? Tagaan natong priority ang Dios. Amin imo bisag usaon natong paningkamot. Kung dili na to, ma-partner ang Dios. Palpak bisan unsa pa ka billionaire ka trillionaire. No, mahimong mamatay ang tao, muna daghan nang mamatay tungod kay wala makasabot sa pulong sa Dios. No, iskwela gyud mo gyud. No, I challenge. Wala magingon ang Bible nga lakaw o kabiga. No, dili. Go and make disciples to all the nation. Himo ang tinun-an. Aron dili mailad ni taning. Aron dili makulatan ni taning. Aron dili mabarbecue ni taning. Muna. Ang Dios mo gamit og tao. Aron ka matudloan. No? Sa dihang gisultian ko sa Ginoo. Nak, do you really love me? Feed my sheep. 3 times, murag si Peter ba? Nga gisultian. Manang gisultian ako akong asawa dahil mag-open tag Bible school, libre, walay bayad. Nanawara. Ang mga Amerikano ramay makahatag, anak. Kaya ang mga Pilipino nagsalig mag-support sa Amerikano, munang ilang kinabuhi, wag yun nada. Salig at nag-support, di kita mo prosper. Daghan akong gitanaw nga nagsalig support sa Amerikano sa katapusan, wag yun nada, ilang kinabuhi. Nahimo silang tinunglo kaya nagsalig silang support. Muna nga sa Dios na musalig, unlimited ang support. Hantod sa kahanturan. Hayahay ka itong kinabuhi. Muna nga si Joseph, miabot yun ang panahon. Miabot ang hustisya nga gipromote siya sa Dios. Di sa kapanghambog nga nung nahimo siyang tikupot sa bahandi sa Egypt. Sunindo taa. Tighawid kang kwarta, bulawan. Muna igsoon. Hangtod sa kahangturan ang kinauhi ni Joseph na tiguang na lang siya namatay sa 110 muntay ito. Buhong sa panalangin. O ang iyang mga igsoon sa buhong sa panalangin. Kaya nahibalo si Joseph nga gigamit sa Dios ang iyang igsoon aron siya ibaligya sa Egypt. Gani matod pa ni Joseph, gipadala ako una kaninyo aron kamo maluwas sa kagutom. Pagkanindota igsoon. Sabi ni mo, matinod, anong lang kita sa Ginoo? Grabe. Walay dapit nga kabutangan sa panalangin nga iyang ibuhos sa atong panudanan. No? So diri ato nakita sa verse 2 Genesis chapter 39 verse 2, the Lord was with Joseph and he was a successful man and he was in the house of his master the Egyptian. Og si Jehovah diha naguban kang husi sa paagi nga siya nahimong tao nga mauswagon og dito siya sa balay siya nga galon nga Egyptohanon. Ang Dios naguban kaniya sa ato nagpuyo. Layo ra kay bintaha.
Muna igsoon. Muna gingon diha sa Acts chapter 7 verse 9. Acts chapter 7 verse 9. And the patriarchs becoming impious sold Joseph into Egypt, but God was with him. Huwag ang mga patriarka nga giagda sa kasina nagbaligya kang Jose ngadto sa Ehipto apan ang Dios dito naguban kaniya. Amen. Right. So ninduta ba? Amin ni mo igsoon. Ako nakita no ako gitun-an ang mga king, mga hari, kini mga hari nga mosalig yun sa Ginoo, successful gyud ang ilang pagkahari. No. Gani tan-aw po na ko ang kinabuhi ni David. So, si David, before siya nahari, patyunon man siya ni Saul. Pero ang Diyos hustisya. Ang iyang trono na ang pagkabatarong o ang hustisya. Muna igsoon. Una nga kitang mga anak sa Diyos nga nagkinabuhi sa pagkamatarong, nagkinabuhi sa pagkabalaan, we are more than conqueror. Pero nampoy mga tao nga matarong diya sa Bible, dili gatuo. Kinsa man diha bay? Si Zacarias. Isang pagisultian sa malunda sa Diyos, di yun matuo. Kaya ang iyang gipasulabi, ang ilang gibati, ang iyang five senses. Una sa mga Kristohanon, dili mahimuot ang Diyos tungod kay ang ilang gibati. Ah, di na ko mga anak, kay tiguang na ko. Bot-bot ni mo do, inday. Walay butang nga dili mahimo sa Diyos. Mahimo sa Diyos ang tanan. Sa tao, di mo mahimo. Ikaw, tao man ka, di ka kahimo. Kaya himo magang tao, pero kung anak ka sa Diyos, at mahimo ni mo ang tanan. Amen. Jesus said, all things are possible to him that believeth. No? Giallow sa Diyos sa imong kinabuhi. Giallow sa Diyos si Joseph. Nga ibaligya, alon. Ang Diyos maghimo o pamagi. Nga mahimo siyang tikupot sa bahandi. Gikan sa pagkaulipon, gikan sa prisuhan, gihimong tikupot sa bahandi sa Egypt. Giallow sa Diyos ang tanang butang. Tingali ikaw ay anak, tanaw ni mo nga stinta na ka. Uy, nako, bata pa ng stinta. Uy, bata pa ganyan, 80, 90, 100. No? Galing kaya ang atong hunahuna, di mabago. Hunahuna sa yawa, hunahuna sa manok. Di, yun mahimo. Pero sa Dios ang tanan, posible. Huwag Jesus mingon, posible usab sa tanan nga may pagtuo. No? Tuo ka, agoy nako. Ano mo like, diya gani, sa diri gani, ako nakita doon ako mga isdyante diri, nga, lisod na tuhuan. No? Lisod tuhuan kay maestro mo ng dagway nga nahiwi. Ha? May dag, hiwi mag yun. No, bitaw nga. No? Ako lang gadasing nga, sister, giayon na kasi Ginoo, padayon lang. Kabalo ko, giayon na kasi Ginoo. Ni-graduate na sa Bible school, ha? Sa atong advanced Bible course, hantod nga na-street ang iyang dagway. Muna nga kamupod nga naayon sa Ginoo, padayon mo pangalagad. Kaya kung di mo mo padayon pangalagad, mabalik ra ba na nga sakit? Oo, oh, timani akong isulti ninyo. Mabalik na, magdala nagpito ka espiritu, di ba? Na nisamot na. Muna, padayon ta, kung giayaw ka sakit, padayon ka pangalagad. Kay kung dili, raba, na magdala si Mr. Demons o pito ka mga demonyo na masakitong. Musamot, kakalapait ang imong kinabuhi. No? Muna, worse! Si David, matod pa diya sa 1 Samuel. Galing kita, na nato na itouch igsoon. So, ay kalimot ha? No? O, ako sang ipabalo igsoon. No? So, ang unang makuha ang taga-Taguluan. Niya ihatod usab ang taga-Taguluan. Kay double ride bangod sila. No, double ride sila.
Muna, inighatod, akong ihangyo nga, ang unang ihatod taga-tagaluan lang, aron dali ra mo abot, dili kay magsigig hunong-hunong, nasabtan niyo igsoon. No? Kung nagdali mo, pwede mo mo sa kagbugulay na kailahos mo na sa bugo. Ang taguluan, tuwa man dito sa asa na nga dapat nga partiganan sa mga taguluan, dumuray. No? Busa, akong i-consider unag yun, ang taga-taguluan nga mo'y mauna paghatod. Ikaduha na mo balik. Hulat lang mo. No? Kaya mo balik magana. Kaya mo na kung saan. Kaya atong Domingo, kausarag yun, wala na ikaduha. No? Wala to ninyo igsoon. Total, mubalik magana. Muna akong gisulti. No? Nangayat lang kong pasaylo, kaya wala, abin lang kong kaduha na kausaraman. Nangayat ko doon ay usak igsoon na ito nga naghulat. Ito nga nangayat kong pasaylo, kaya wala, abin lang kong gihatod. Bahalag usa, kaya naaga ni ihatod yun, kaya kaduhag yun mo balik. Murag yun ay hangyo na ko, labi na sa itong driver, na kaduhag yun mo balik aron sa pagkuha o sa paghatod. No? O, mag-yapon dito sa Mulugan, hapon sa Mulugan. No? Kay salamat sa Diyos na napunta yung dako-dako pa na itong paliton ka ng coaster. Kay maluoy man ta sa itong igsoon. No, og pahibalo din ako na taga Balingasag. No? Mo sayo man si kuan lagi kay muna kabalo na mo nga sayo mo sa Balingasag. No? Sayo mo sakay sa iyang bunggo. No gani. Kamo mga Balingasag kay perfect timing magtugod tag simbahan diha. Okay kay lang atong time ni abot naman. Let us pray. Father God, salamat kayo sa imong mga pulong nga imong gi-remind kanamo. So among nasabtan Lord nga ikaw ang Dios, Dios sa hustisya. Munang hayahay kay imong kinabuhi sa diha nga kami magmasinugtanon sa imong pulong, ang among kinabuhi magmauswagon, magmalambuon og mahimo kaming ulo dili ikog kay mao na imong plano sa imong kinabuhi nga gihimo kami nimong mga anak. Super hayahay ang imong kinabuhi tungod kay nakasabot kami sa imong pamaagi. Salamat, Father God, sa imong pag-bless sa tanang listener from the north, south, west, east. Thank you sa imong dugo nagatabon kanila, sa imong warrior engine nagakural kanila, nga bisan asa sa imong simba sip nilang kinabuhi. Lord, ako sang itoboy ang akong mga isun sa Word of God, Spirit and Life. Lord, salamat sa ilang kinabuhi. Ngayon mong gigamit that you will use them hangtong ngayon mo balik, Lord Jesus. Salamat sa ilang kinabuhi. Maswagon, malambuon, healthy, walay mga sakit. Tungod kay nakaambit kami sa kahupnganan sa punuan. Salamat, Father, ng kabuntagon sa mga kalag nga magabaha sa Word of God, Spirit and Life. All the glory and honor belong to you. In Jesus' name we pray. Amen. And God bless you.